Yung hapon mga kaigsunan, laygo ng Ginoon inyong tahong adlaw. Ang atong buhaton karon, akong ipailaila sa inyo ha, ang mga buotang mga sulugoon sa Ginoo. Atong lang taon, kita na to siya. Dili bot-boton. Okay, no, ang atong buhaton karon, ato aning imukbang ning kuan. Sobrang atong kanon ka ganina. Atong pasalamatan ang luyon ining tanan. Niya tuwa po dito ang atong mga batanon nga mga kusgan, no? Na paggamit sa Ginoo. I hope nag-enjoy mo sa ilang gibuhat. Eh, kita makanan na itong kuwan. Hindi katawan na Jadi ka biyahe. Pagkabilyan ni Lutong na. Katapusan, salamat Lord sa iyong bugmang paglubad na kanunay namong nasinati Ginoo. Salamat Lord sa langit ng nakaalam, nagahatag nga rin ka namo Ginoo sa pagkubos, talipay, nga among ma-enjoy matag-adlaw. Salamat Lord, yung among gibuhat amahan, among ibalik na kanimo ang himay at tungod kay ang kusog nga among ginagamit Lord, gikan ni namang kanimo. Sa panalangin usab among saluhan, among tuuhan Lord nga pinagina ini ang madawat ang kusog ko sa kay sa panahon. Salamat kay Lord sa imong pagpangga sa matag sa kanimo. Nimang tanan sa mga Kristo Jesus. Amen. Amen. Yes. Sige na. Gora. Atak. Isipin nyo na lang. Isipin nyo na lang. May lechon dyan. Uy, Mang. Gutom na yung Mang? Doon na. Nasinan lang. Tanyap. Ninyo kanon rin nga. Pwede imong mapa ko. Ano o? Dang kinaha? Ha? Ano nga doon ka na office room? Basta kini mga bata, basta naanak ko kay mga ano na sila silang kawak. Sige, video balik ni. Sige. Okay, mao ni siya mga igsuon ang mga kaigsuonan nato nga kusog kayo o hilig kayo sa mukbang. Nantaw na to ning mga nawong, mo ni ang mga nawong nila. Kani mga sir ni sila. Okay, no? Kini mga kuan na to ni. Kung mahimo ayaw ninyo ni kalimti ni mga dagwaya. Mao ni ang kusog. Gusto ni mga obake. Bakit kayo sundan? Dayon mo tong atong kuan kanang nasa likod mo na tong panday. Panday na to. Ang uban na bisig kaon siya, na busy siya panday, nagplaster siya sa iyang buhat. Kinahanglan daw doon ninyo. Dito dapita mga igsuon ang atong bagong gibuhat nga CR. And then salamat sa Ginoo kay hapit na nato mahuman pinaagi sa tabang niya. Atong pahatagon og verse si Brother Yanyan. Unsa may verse na to Brother Yanyan? Colossians 3:23. Unsay giingon diha? Bisan unsa inyong magahimon himuha sa kinasing-kasing para kay Lord dili para sa tao. Amen. Oh, padayon ta. Kining tanan nahimong malampuson tungod sa suporta sa Ginoo. Una.
Atong kaitan. Doon ta kabalde para ano na ba? Sapo ba? Ayaw, bukas kayo na. Dito mo pressure doon sa ano? Lo. Tag pa? Oh, may maestro lalim na. Siya bago siya na trabaho. Bagong ministry lang. Yung duman na to, kaya na ito ginabuhat. Basta wa dili mag-start sa prayer. Mag-end na siya o delikado. Nabatay gibuhat sa itong kinabuhi na wala ka nag-ampo, then ang resulta maayo. Imposible na siya. Pero mag-prayer ka bago pagsugod, tanan, muna siya ang resulta. Gusto kong palakpakan si Lord. Mga igsoon, really appreciate na mo ang mga efforts sa natagusa. And dili ni makaya kung pipila na lang katao. Salamat sa kooperasyon. Mga batanon, salamat kaayo. Mga nanay ug tatay nga nakaroon din salamat kaayo. Ugma ang mga batanon balik na sila kinahanglan sila discipleship pero ang buhaton mga cleaning ta sa area diri sa sa church. Kira ba mga batanon? Mo na siya application sa inyo. Pag human na to kadyo ta man ang paglimtod din pa-practice mo para sa Sunday. Katong usa ka team na pud katong diri na assign kada Domingo mo na pud sila sa lungsod and katong bali na pud team na pud sila. Ang grupo nilang badayan yan mo na po diri and katong diri nagkuan dito na pud sa ubos. Niya siguro hapit na tong anniversary kanus sa gani? June. So ipila siguro ka mga semana siguro po. Salamat ko Diyos, may kapunon, salamat sa God, yung mga pagkamayo ka na mo sa Lord. Salamat sa mga libato ng God na nagpusun kami kung sa mga padayo ka na mo tabang ng Lord. Sa mga kaisunan ng God na ang ilang kusog, ang ilang isutulan pa mo. Ang kaisunan ng God, ibang kanimo, salamat sa God na mga libato. Dili kami kapasi yung bunga sa God kung sa pagkinabangayan ka. Salamat at dalaygon ka Diyos sa pamasalang lugar. Pamauli lugar. Ako kami lahi pangayon ka ng lugar. Hindi kami lugar na pagkahi. Hindi lugar. Hindi kami pagkakunan lugar. Salamat sa pamasalang makikunan ka ng lugar na nagkutira sa mga trabaho lugar. Pasalamatan. Amen. Panalangin sila lugar nga dili sila bato sa kapre lugar kaya sa ito lugar nga anak lugar nga may maghata kanila og dugang ko sa lugar. Salamat ug dalaygon ka Dios sa nakapuno. Ibalikan nimo tanan sa ngalan ni Jesus.